Sa Eastern Visayas, ang Tacloban City mo require na karon og negatibong COVID test result sa mga mopaingon sa ilang lugar gikan sa mga high-risk areas. Sa usa ka press conference, si Mayor Alfred Romualdez may pasabot sa kabag-uhan nga ilang ipatuman. May issue siya og executive order kabahin nini. Matod sa mayor, paglikay kini nga makasinati ang Tacloban sa nasinating surge squad pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 dito sa National Capital Region. Ang mga gikan sa Manila o ubang high-risk areas nga maadto sa Tacloban pangayuan na og negative RT-PCR test result og mga dokumento awag sa mayor nga sa taga-Tacloban nga magbantay kung adunay maabot nga gikan sa high-risk nga mga dapit. Sa pakisayod sa RTV Balita Misdak sa Tourism Office na sayran nga gawa sa NCR lakip usab sa pangayuan sa negative swab PCR test ang gikan sa Sugbo nga mupuyo sa Tacloban. Gitataw sa mayor nga kinahanglan nga balansihon ang ekonomiya ug panglawas sa mga tao sa ipatumang lakang.